Oh, laaya kayo diri sa kuan oy sa plaza sa Bilihan wala may mga gwapo diri oy. Gusto ko magpa turja. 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 Damn! Ang madagkong barako ba? Lingaw di kayo. Wala di mga gwapo, wala yung mga dito wala cute. Ay, makita na lang kong laki diri oy. Magdibot ko sa plaza. Uy, yan galing. Gusto ko magpa-turja. Ito mga laki diri. Oy! Laki dia abang ang gupet. Kara kung doon ni be. Mate asam ko niya na po yung motor na gamay na po gusto na di na ko uli dyan ba. Asa ko ngintag kwarta niya. Uy. Ay ko padung way. Duda ko berbayot so di ba. Papo o kanin mo ni akong paborito ba. Lami ko lawas. Ay my god. Hi Priya. Hey, hello. You're my pangga. Hey. I ain't looking for another. No. Ikaw lang baby girl ay so. Dong nay. Mangita lagi ko mga gwapo ya. Ay pang gilab-gilab. Yut sama. Iya, uy ginahan ko nimo pa. Ya. Wa ni tani. Kanang katod kad asa repitang bar diri ya. Nung datong unahan. Ay sama nang luta man ra bagoy kwarta. Oh, man ni bayutan. asa repito ya. Kara ani bayutan ni. Ay. Kanang Ay gwapo pang mo ya oy. yut kay sig na bibili niya dito pa. Hindi ako gwapo ni mo eh. Pwede pa uban ko ni motor. Asa man? Sa bar ba kung di mo na ko nimo. O pwede gud basta na kay tagay ko daag kwarta. Kwarta yang. Oh, ba mo gaganaw. Pila man nimo kwarta gusto ay. Pili ko ta naman ay. Ikaw, ako na kwarta na ko dire mga 5k 5k ra akong dala ko. Ay yut. Next ba kay tao. Nag-unsa na ko. Ay, kikapoy doon pa kung lupot yan. Pwede mo pala sa kamay ah. Kapuya doon, oy. Tay, tay. Karong rit, yung batit. Ay, pura ko kaya kapuya ya. Ay, Kanang pwede mo cellphone mo. isa ba ito Tawagan ba? mo, tawagan mo. Ang mahalon na ba na kong cellphone niya? Mani, Nay, load lagi. ang na iya. No, nay, ban. Yun. Ah, ganyan, ah, ganyan, ah, ganyan. Ganyan mo yan. Kuya, pwede pa. Sige sige tiki. Pa, ay, pwede ka, ana, gagamay kay. Tawagan mo, bawal mo kadunggan. Sige na. Ulat pa, tigali kaya kay. Ana ka na. Asa mo katong daya? Ana ka na. Yut, gay balik ko. Na ko tawagan na Sige, ito pa. Patilawa biya ko ha. Oh, wait, blima na. Man. Dali. Ana, tadi ko na tiyot. Dali. Tara kay ta kay. Oy, tawagan yan. Uy, ya. Asa mga kadulong niya? Oh, kenton. Uy, dali. Anong kailangan kong gawin? I am the one you're malaman mo. Ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan.